Ang kapulisan usa sa mga sinaligang frontliners nga miabag pagpugong pagkuyanap sa COVID-19 virus. Apan duha ka mga sakop sa kapulisan nakalas sa gubat batok sa nasong Balatian. Taliwa ni ini kapulisan mipasalig nga maisugong malerbisyo gihapon batok sa COVID-19. Aniya ang report. Gipadayag ni Police Colonel Cedric Earl Tamayo ang OIC sa Cebu City Police Office nga giatiman na ang panginhanglan sa mga pamilya sa duha ka sakop nga nakalas gumikan sa coronavirus disease. Nagligas lang og oras sa Hunyo 14 ang kamatayon sa duha ka pulis sa malaglahing tambalanan. Gikatak na usab nga i-cremate ang mga namatay isip pagsunod sa protocol. Ilang swab tests, sabay sila ni gawas, June 10, pareha sila positive. And then kahapon, unfortunately, namatay silang duwa. Sunod sila, ang isa alauna, ang isa alas 3 sa Katlaw. Gipasalig usab sa kadakuan sa Police Regional Office 7 nga moabag sa balayranan sa tambalanan. Samtang matud ni Colonel Tamayo nga magpadayon ang ilang serbisyo sa katawhan bisan pa man sa subo nga panghitabo. Walay mahitabong lockdown sa buhatan sa kapulisan. Apan, ilang ipatuman ang mas hugot nga monitoring o mga precautionary measures aron malikayan nga mokatapa ang COVID sa kapulisan. We will not stop implementing the laws. It will serve as our ang gabay nga hatag og dagsakripisyo ang tao namo so that others may live. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.